Pay mamalwa ko ani kay ipulaan ako anang akong amo oy. Kating salbahisa kay sa ngatanan. Pay mamalwa ko kay napas kapitan order na ko dagang palwaga. Sige na to panawag. Unsa man kahani, sir? Nangahoy lagi ko kay order na ko sa kapitan. Undang na ko sa kong amo oy. Wag ayo na akong amo. Maman mo undang na kanibos Rodel. Maundang na gyud ko oy kay wa na gyud ko kauyon siyang batasan perti na gyud salbahisa kayo. Ikaw nagunsa mo ganda Kare, akong kuan balsahan, akong taura taliligid. Aw, ikaw ditik pa nga ako yan eh. Ako matik pa ngumpra po kahoy. Unang puguan ng Boss Rodel, salbahis naman kayo na kayo. Ako sir, mga ako na lang ko sir, oy. Kay, kung ko kasabutan ng batasan na nimong amo, oy. Kung binandi ko tikpa dool-dool ng mga video-video ninyo, kay pagwanta to ukon, magina ko na. Ako po day, mundang lang po kuanoy kay may pay mga hoy. Kurambos na lang ta. Mas maayo pa inana sir, no, kay di ko kagwanta lagi madugay. Hapit na magkukumuli si Kiyor, mahinay ka na ko na tawhan na. Nagagwanta naman lang gani ko nang amuha bisag perting batian ag batasan kay daghan kay ko mga bata nya napay bulag-buhok akong kuanon suportaan. Unya sir, unsay may maayong plano ani ron? Ako, mga hoy na lang gyud ko ani kay daghan kay ka order. Oh, sige sir, mag-istorya tag tiwas ron sir. Ako sa naipadaplin kay. Basta di ko kagwanta kay kana si Boss Rodel, muli akong paguyoron ana ako sa ipadaplin na kay maguba yan sa mga. May pag magbago sa lang kog silig ani no kay daghan kay ka order. Magbago na lang kog silig ani oy kay naiga-order na ako, nagisalya ga order na si Janita Misada. Naapa si Tata Priscil. Naapa gyud si Solidad. Naapa gyud si Celia, nag-order na kog 14 ka box silig kay siya may maniligay dia sa barangay hall gud sa Bambong. Unsa naman po hinahuna-hunaan mo sir? Bago sa silig? Bago sa dito kay mas maayo ni trabaho kuya amo magbuot. Mao gani. Gawas ani silig sir, na ako'y maayo na hununaan nga kuan sir kanang negosyo. What? Si Danilo ba ga-order og upat ka bukag. Kay mamaligya man siguro nagpan og balik. Ang problema makadrive baka nang bag-o man lang na disgrasya. Umusugot baka po sinansi pa driver na siya. Ay nindot na imong nauna-unaan, may paghimuan ko nimo og apil og bukag kay maligya man pug kog binangkal. Pero gawas aning gama tag silhig sir, din mga hoy, gamagbukag, na ako'y nindot nga naunaan. Unsa man ang naa? Mag-vlog ta sir, atong turbulan ng Liargao Tabayns. Aw kana, aron makitaan ko sa akong craft. Sa imo karas sila lang nimo. Mas maayo mag-istorya ta dito sir dito sa butan. Aron maklaro to. Bintay ko ana. Maayo gina mag-vlog ta sir kay magabot sa panahon ilado na kita. Budagan tag barangay opisyal. Oo, nindot kay nang plano. Sikat lagi ta na. Okay kay na ba? Kanang imong plano ba? Mayo ka na, di ka masuko ng Liargao Tabayns na. Ay dili uy, ato mga apilo na si Buboy. Sikat naman kay na sila. Oh, good. Sige rin kung paluan na nila kay sikat na kay sila. Nanarado sila 1,000 ka followers. Ato kaon kita si Buboy lagi kay. Atok lagi. Nya unsa po'y ngalan sa ato ang vlog? Walay dulog vibes. Sakto ron. Walay dulog vibes. Musikat lagi ta ni sir. Basta kwao na to na si Buboy kay kasagaran miyembro anang Liargao Tabayns. Wala na yung mga dulog magabi. Mga kwao na si Buboy. Pila na lang po si Christy kay wa mo punay dulog. Aw kana si Christy. Tuod. Apilo na to na. Kani ako na hununaan sir. Patok sikat lagi ni. Kay atong kwaon nga miyembro katong mga walay dulog. Isa no. Basig na introduce ako diha nga ma-recruit na to ba mga kanang mga walay dulog diri sa Bambong. Ay daghan oy. Isa man matawa naman. Si Arnold Tagaan. Si Danilo Pirales. Ay sabot. Si Warjon. Labaw pa ng walay dulog. Ato na kuhaon. Murag kulang pa man sir. Kay kana ganin si Kihor Biners. 12 na sila kabuo. Murag kulang. Mangita sa kanang taglain puno. Basig na pahanin na pitan sa minabawaan nimo. Naawi daghan des puro tres. Isa man? Felix Armada. Si Alfredo Armada. Napagi isa si Alfredo Dalogdog. Karon si Idoy. Kuan ba to nang mura man to. Wa man to hearing. Makatunong ba to? Ay okay pa kay na oy. Murag lami kini plano ho sir. Kay murag madayo na gini kay no, gikan ni Buboy, Kriste, ako, ikaw, patay klaro magipungo tay dulog ron timingan mo kitang upat anay din. Ato kisa to si Warjon, si isa to Si Daliro Pirales, Arnold Tagaan, din na si Arido ka Armada, Brido Dalogdog. Pulo na, kulang pa gyud duha. Si Sani unta pero uli man. Sa may lain ko ano natuwa ni ha. Anindot si Tornino Tiner kay wala man na magdulog silang salya. Kana. Murag maapi lagi ni. Kini. Mulito na ni.
Dito na, kulag usa. Sakto na. Ito na. Lain pa ako, sir. So, wala nagiging plano mo balik ni Boss Rodel. Ako, nang loon ako naman. Allergic kay kuha ng Boss Rodel. Kay wala pa ng bulag-buhok akong isuportaan. Dugay rin kong ningawa na, oy. Gani nakahuna-una na lang kong pamalwa, panilhig. Kuan ba, sir, si Matega? Gadudar bagi ko nga si Buboy, mabalo sa bakuno niya. Galagot ba to si Buboy? Pero ang problema ni Buboy, marga daot-daot man. What? Nung sa din ang tawana. Ano sa bito ng tuhana? Ano sa kay rinong danan? Agi ba siguro na pagkawalay dulog? Oh, siguro. Hindi, tingala bitaw kung kuha niya. Patay kitang banda ding-ding, anak. No! Ay ma'am, hindi ko magkaroon ni ma'am. Hindi kayo sir, basta ikaw. Pila ng kilo ma'am? Kuan sir, 8 kilos, 180. Free na siya o kaning detergent nga liquid o downy sir. Kani siya. Ano mo ma'am? Mula ba mo 120 kilos ma'am? Mula ba sir? Bisan ikaw pwede labhan. Sige mama, wala tayo rin mga kaya kung paano halap mo nang. Sige sir, magulat ko nimo sir. Ma'am, nalang mo eh. Pagkakit nakaputo din ma'am. Hello sir, di na siya masulod ha sir. Huwag na ligo yung motor sir, oy. Kurang nag-ikaw. Patuga-tuga, malay mo dili-dili, malay mo mula pag motor. Dugot pa mo, eh. Adlak, tala ko ni taga motor. Balot tani karon pansak ni daw biro. Palos din paslak. Ako po di ay. Nya, unsa gay maayo naman ani ron ay sa. Maayo naman po nang una-unaan ni masiro sa plano nimo magama na po kay silek. Sumpay nito ano. Gawas ani silek sir na ako'y pero mas na pero mas nindot ni akong nahununaan sir. Subay kung sa manang naa. Pero na ako'y nindot nga nahununaan sir, brag sikataan ni ba. Mag-vlog ka hata sir. Kana, mas maayo na. Kaya rin makitaan ko sa akong crush. Sila lang ni mo. Mag-isa. Mula ba mo ukuan ma'am ka ng 120 kilo? Mula ba sir, bisan ikaw pwede labhan. Halta ko tala ko rin taga motor. So, ba na ay mo to? So, Ano daw?